G-Prox! Ako G-Prox! Tirada mga choy! Wala lagi! Pero ako, na ako'y tirada! Treasure, box. Hala? Sa'yo na siguro ni ba? Pero gitawag ko para mahimo ako treasure hunter. Tama po kay hapit ng pista sa mapawa kay wa po ko'y kwarta. Ay, ako na to kuhaon tumapa ni RKB katong gipadumog ko diya sa iro. Mama! Unsa man si Prox? Mama! Gipadamgo ko ba? Gipadamgo ko og budahan nga namikat. Treasure siguro to man oh. Budagod. Pero namikat lang ma. Mauna kay sige ra magkaktan-aw king koy. Dili gyud na kay inganap yun ang mga treasure man oh, kay padamguhon ra ka. Kato kaning silingan gali nato nga taga-tuhod ram ka ito nakalot niya sa padamguran niya nakuha. Ay ni mong bataa ka, may lang untag matinuod na kay ron makwartahan ta. Patinood lagi na ma. Salig lang sa kuha kay kuan daw kanang nadulikot sa CR ma. Nya box daw. Unsa to? Septic tank? Ay mao na naro naabot na tagtae. Dili lagi na tayo ma kay ang buluhan daw tagingani daw kadagko. Di makwartahan na ta. Sige kaw pangitaan na to, tinuod ba na imong damgo aron makwartahan ta? Sige ma. Kay murag gituwag na jud ko para mahimong treasure hunter. O sige. Pero pagkaunsa, Dili na ko magkaon mo kay excited na ko makuha na ko mga gold. ay pagka na lang dyan yung bataan eh, bisag unsa lang dyan matripan. Na, impas yun ni Ron. Treasure hunter na jud ko. G-Prox, treasure hunter. G-Prox, treasure hunter. Ay, usa mahimo na kuha kay para makuha na ko ang gold. Ay, ako ditong hinumdumon tong mapa ni Arki. Unsa gali tong mapa nga gihimo ni Arki ha? Namtoy balay, na kahoy, na ay sapa. Ay bidabi ako dong drawing on dobi. Ano mo to? Kini balay. Kini kay kahoy. Kini kay sapa. Ay, ang bulawan naadri sa balay. Pero ug makuha to nako. Ay, amiguhon din ako tong iro ni Arkibay kay basig kabalo to mo simot ug bulawan basig mao to nagtago. Aha. Aduon din ako tong iro ni Arki. Magdala ko pagkaon. Nanan jud ko'y dala pagkaon sa iro ni Arkibay. Mao mo na gyud sa kuha. Bukaon ba ka tong iro og saging no? Unggoy ra may nagkakaon og saging bay. Ang iro, paan may ginakaon og kana? Pupo. Ay, plan A, plan B lang di ay ko. Kay og dili mo lusot ang plan A. Kay kini ako plan A, saging. Unya ako ang plan B kay pupo. Kay og mapalpak akong plano bay. Naano ko'y plan B? Kay mao man ni ginakaon sa iro, pupo. Mangita sa kong pupuanan be. Pupo! Success! Karon, kay nasita na ako kung plano bay. Ato na akong dugdug ni RKB. Dugdug. Ikaw ang susi sa ko ang treasure. Dugdug. Hala! Darang iro ni RKB. Dako jud kayo bay. Kusog siguro kini mo kaunog saging. Ay pupo ba? Sisingasan ako ni saging be. Toy! Hala, dili man ukaon bay palpak man. Saging toy. Oh, saging toy. Dili di ka aning saging day ha. Magplan B ko be. Bukod toy. Saging toy. Pupotoy. Kana toy. Pupotoy. Hala, nikaon bay. Palpak sa plan A, pero sa plan B successful. Ayaw ka pala ka, Toy, kay daghan pa kong pupo. Sige, kaon. Puyog ka sa kuha, kay magtresyurahan ta. Tara, magtresyurahan ta. G-Prox na iro. Sa mukha po ni mo, Toy. Nikaon maka sa kong pupo. Go kayo. Yate, sila ko ganahan sa'yo. Wayon, ti kami. Nandang ka kita, Sero. Nagmahay ko nga nagkuha ko pero may pagkakuroy sa kiluod kayo. Ako na ni balik ko ni kuha ni RKB, mapa ni RKB kay napa mo to sa kuha ang utok bright press G-Prox sahod man ni mo hinumdog. Dili mo to. Hala, naabay. Hala, unsa man ni? Mura gold man ni oh. Ako din ni puniton ba ako ang tanawon gold jud di ba? Lagi ako gold jud oh. Tama ganito kung dam ko ba? Dili pa mo to si mama oh. Wala na. Kwartahan na si G-Prox na anay gold. Pero murag
Gipawis pa ni ba? Napa siguro dagan? Lah, mapa man ni oh. Hindi. Ako adun ni sabto ni mapahada be. Naay ulo. Hala, naay vi. Usa to pa. Bulangoy ni. Ay, ato na kus bulangoy ani Papa be kay basig na dito. Bro, paldo jud ko ani ba? Bulangoy. Naana jud ko sa bulangoy ani Papa bay. Ako pangitaon re ang sign be. Sign. Hala, kahoy. Nahimong triangle. Sign man ni oh. Wala na bay, kwarta ra jud ko ani ba? Unsa gali ka to ha? Og naay kahoy unya naay triangle. Ano sila nga? Nado dito tumoy sa triangle. Unya mo ihap dog 3 step kay namdo sa side sa triangle. 1, 2, 3. Hala, mau yun eh, bay. Kalutong doon ako, bay. Hala, di ara yun. Hala, gold, bay. Winasan, G. Brooks, oy. Wala na, makapalit na dyan si G. Brooks, adik. Reader 150 o Galaxy Recar. Kaya odak ka na ko kay gold. Mahal man dyan kayo ni, okay, balik yan eh. Mas musamot pa dyan sur ko kadaga kwarta na og. Pangitaon ako kauban, ani. Napang medyo ni kauban kay murag. Apil man ni saya mat jita treasure katong buda nga namikat. Mo sigurong gipadamgo ko buda. Ako dong atuon sa unahan bi atuon ako to katong nada sa likod sa CR. Unya sa ka box daw. Ah, basig dito sa gilibangan ako tong naagi katong gikalot ni Boke og ni Kustan. Ako na tong balikan dito adobe. Agay. Hala, diriam gyud okay diriam tong box. Adi ara lagi oh. Ako rin kan bi magisan. Oh, gini ba oh? I like you. Unsa may mo ano ko ni bay? Kurtahan si Brooks. Hinaina yun ako ni kalot be. Basig na ato diri atong buda nga namikat pod. Kalot, hinay. Hinaina yun ko ni kalot kay para daghan jud ni dili pod masuhom. Oh no. Kalot. Agay! Ah! Wala man ba mas ginahinay na ako? Paspasan ako ni be? Kalot! Hala! Unsa man ni baho ah? Ingon sila nga, ug doon na sa treasure, nadoy puison. Magtapon ko may kibasig mapuison ko. Oh shit! Kalot! Murag kapit na dyan ni baklaro kayo. Kalot! Usa naman ay baho naman kayo. Murag kapit na dyan siguro ni ba? Padayonan ko ni kalot be. Kalot! Hala! Di ara gold! Mao na siguro yung buda nga namikat. Pero, nganong baho-baho man? Simuton do be? Ah! Bobo! Ah! Nakalimot ko, Driam! Di ko tiglipangan, di ay! Yati, tama, gini si